Na, twerk! Twerk, girl! Twerk! Twerk! Oy, be! Bebe! Big ha? Big ka din ha? Unsa day ka? Napaka pinatwerk-twerk? Ha? Unsa day ka? Unsa man eh? Unsa man eh? Ha? Kinsa man na? Ha? Unsa day ka na? Unsa day ka? Ano ba? Gugunit-gunit eh. Dugay naman ang kuan na. Dugay na neng. Ano na send ba ni sa kuha? Kisay nag-send mo na. Wala na, dili na. Ay pangutana kasi nag-send sa kuha ni. Ay na si pangutana dira. Kami na ba? Last 2 years pa man. Tanaw, last 2 years ba na? Baka ano ka naman imong ikasukan man mo? Hilom dira pang tubaga gani kog kinsa eh. Amiga, dali na mo na. Amiga na mo ba? Amiga ra ni nga ni. O nagagbay may kay picture man na. Ay picture mo na. Kisa mo dyan nag-send ni mo ana. Ay na si pangutana kinsa nag-send ani. Tubaga na lang gani ko. Sa mukha, ano yung nga na? Kasi kinaiyan mo ba? Mga dyan makadalag-away ba? Kaya na na, bahala ka doon mula ka ako eh. Lakaw di ka. Ay nagani ka? Unya ha? Dili na ka magutrog mo na to pag silos-silos ha? Lagi. Kay mo na makasamok sa to ah. Sa di ka, ikaw man akong gigugma ba? Lagi. Basta ha, manglaag ta ha. Gani no, manglaagay ta. Asa pa mo day ta padulong day? Ta, laag ta. Ay, sistilan. Oh, dito ka kaw. Sakay. Nya, ready na ka? Manglaag ta? Ha? Kiss na ko. Ay pre. Yatin! Nga, lagi mo diri lagi pre! Unsa ba? Gali, ubalagod mo dyan. Unsa? mo gan. Gawas mo bisa mo ka ni mga bata mo amo ning laag ni Hana pre ni kaltalit ra mo abot diri oy. Gawas mo ba? Gawas mo pre ba? Gawas mo. Gawas mo ba? Unsa man ni mga bataan ni oy? Amo among kuning laag ni Hana god gara man ni mga bataan ni. Kulit mo abot diri. Pasita. Yati. Di ka makalakaw, pre. Huwag dimili mo kuyugon. Mo man. Sa mukha ni mga bataan ni oy. Unsa man ni mga bataan ni oy? Agay. Sabay ta pirmi ba? Road trip. Amo ra man kuning laag pre kami mag-enjoy ani karon ba ni Hana? Amo aning date ba? Grabe, mauna. Kayo mag-enjoy ka mura. Pero una-una, katong single ka. Kisay mong kauban. Kami, di ba? Kami. Unya katong nagapanguya pa ka kang Hana. Kinsay mong kauban? Kami, di ba? Kami gapon, pre. Unya ka nang nag-aaway mo ni Hana. Kinsay mong maduulan? Kami, di ba? Kami gapon, pre. Tapos, Gabi sa gapri, oy. Sakay mo. naraman tayo namin. Kami na di ay. Hindi ka na magdrama-drama, di ba? Gani, dito magsinumbatay ba? Saan yung bataan ni? Gusto man dyan mo kuyog. Pinangamo sa ning laag ni Hana kagikan pa mi nag-away. Nya, gunit mo tara mga turot ta. Ay, tay sabi. Nakoy pangutan na before tamang lakaw. Unsa man? Wala lagi ka ni kalampag nga nanguyog sa tuwa ning duha. Ako ka raman sa kuha ba? Ngano man? Dako magugug utang kabubuton na ni sa ila. Sakto. Kay? Kaya sila magoy nagatugan sa kuha pag nagapambabae ka. Oh no! Sa ato pa. Sila rin gyapo hinungdan nga nung nag-aaway ta. Kaya minimuhan. Puti ka man! Pre! Tayo ka pre! Hinungdan na ya!